Hey, what's up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Sean Labanduan and yung mga kabega. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe, subscribe. Don't forget to subscribe to Sean Labanduan and don't forget to click the bell notification para always updated. For today's vlog, kauban na sad ako si Mama no, so magkuyog na sad mi sa auto ang vlog, maglingaw-lingaw na sa takan nga video. So sa walay paglangay, sa walay pagdugay ako na sa tawago na ako magbuwag tay baboy. Hubay tay baboy no or tay baboy no or tao bawo. Ito no. So sa walay paglangay, sa walay pagdugay. Ito na tao. Sa ba siya? Siya so yan. Hindi siya binasis for content only rin siya. So I remind siya. Okay, go picture ka? Bisa di ay paduos camera ka disang kagalan. So karon mga kaverga, so di na si Mama ko yung nasa nato. So ang atong challenge karon is na ata siya manaamagod mi mga solid gyud kay mga suporta. So amo ipa-shout out namo karon ako ipanglista ako lang ipabasa ni Mama. Okay. So ang pagkabuhaton karon is since daghang kaayo gyud mga ni-support namo no sa amo ang vlog ni Mama. So among ipa-shout out ni ang mga daghan jud kaayo mga gikan ni naas mga abroad ni siya ang uban nasa Japan, sa Canada o tinuod bitaw. So ako na ipa-shout out nimo karon kay ganahan magid sila si Mama. Ganahan magid atong mga viewers, subscriber na si Mama gud amo shout out kay idol kayo nila si Mama. So karon sa walay paglangay sugdan na nato so kani ang unang basa mo. Si Sir lalaki ni siya nagbasahan. I-shout out si Sir. Hi Sir. Hi Sir. Basahan. Basahan. Yes, Sir. Sir Gina. Ha? Oh, malao. Gino. Ha? Sir Gino. Oh, dili. Chi. Gino. Oh. Pat. Pa. Iyang apelido si Sir Pa. Sige, go basta. Sina hi Sir Chino. Hi Sir Gino. Apelido niya, buti ka apelido. Pa. Ano nga ba? Once already go. Sir Chino, go. Hi Sir. Hi Sir Gino. Buta niya lagi apelido. Today. Kita may apelido niya. Upito nga. Once already go. Sir Pa. Si Sir Chino, ang yan. Wala ka apelido. Hindi mo una pagkita ko. Dito aba, na hi Sir Chino. Dito, hi Sir Chino, once already go. Hi Sir Gino. Pa. Go. Magba ako dali mo ano. O, ikaw na buti. Hi Sir Gino. Pa. Dito, ay, dito, Saan mo di ay? hala, barbarian ko na. Losita Pantuhan. Dito ko na eh. Ma'am Losita Pantuhan. Dito, Ma'am Losita Pantuhan. Dito, on zone 5. Go. Gino. Pantawan. Tila, sir. Tanong ka pa ka lang. Tabi na sila. Sir. Sir Gino pa. Okay, very good. So, doon. Si Ma'am. Ano? Si Ma'am. Ma'am Kinan? Oh. Saan eh? Tot. Oh. Dito Ma'am Kinan Tot. Okay, very good. Sunod. Si Sir. Si Sir Nagaw. Sir Nagaw. San? Oh, dito Sir Nagaw San. Nagaw San. Ang gawin. Ang bawang kontra. Ang gawin. Sunod. Ay, ginuho ko. Si Sir. Matay pa aso. Sige, asa. Sige. Puda, ikamay na lang. Piso tayo. Piso. Si Sir. Sir P. So, Sunod, si Ma'am. Jelo. Ha? Jelo? Si di na. Kim, ano? Si Ma'am. Ma'am Kelo Boss.
Okay, lubat. Si ma'am. Si ma'am. Tadi, oy. Ang galing. Pinakulit. Saya nga, ano niya? Si ma'am. Kilubat. Si ma'am. Bot, uy, bot. Gusto dito ka lang. Kilubot. Sunod. Ay, di Si sir. Si sir. Gipas. Ha? Gila, gina. Gipas lang. Sige, sunod. Sir, gipas lang. Gipas lang. Kani, si sir na po. Taga-Japan eh. Naot. Gana. Buo, yun eh. Taga-Japan. Ganay. Sunod. Si ma'am. Si ma'am Gika. Di ka bayan. Nung sulit. Mas basa, uy. Kabayan. Si Hagip. Aw. Inahan, ma'am. Na ma'am Gika. Si ma'am Gika. Hindi na ba? Hello, ma'am Gika. Hi, ma'am. Gikan. Gika. Gika. Si ma'am Gika ba? Taga ko Australia. Si ma'am Gika. Hi, ma'am Gika. Ito yung apelyido. Hey, bayan. Sunod. Si Sir. Susawat. Taga Korean eh. Si Sir ni Ago. Yagulo. Yaban. Sunod si ma'am. Ginabok. Ha? Ginabok. Ha? Ginabok. Gina. Lagi si ma'am Gina ba? Ginabok gani. Si ma'am. Ginapak. Ano? Si ma'am Gina ka na. O si basan mo anak. Pa. Ka na. Pade na. Oh. Oh, da ka na. Oo. Ginabok. Bagong ginabok. Sunod. Si Sir. Almo. Rana. Mas masalig basa Almoranas. tanan. Idulit ang kamera niya, ma'am. Gino. Chi, lagi na. G ba din na? Go. Chinapak. Ha? Chi. At Chinopak. Ha? Ki din na. Sungge. Go. Chino. Unsa? Chino. Pak. H na. Si Sir Pa ba? Si Sir Pa. Sige, dito siya, sir. Inahay, sir. Sa hagsir. Oy. Butang nila, kaya maikog ta. Chino Pak. Chino pa. Si Sir Chino. Ma'am Gina Tot. Kinantot. Kana. Sani, oy. Si Sir na. Si Sir na. Sir Nagaw. San. Sir Pisot. Ma'am Gelo. Bot. Sir P. Gipas. Lak. Sir Naot Gana. Sir Gi Kabayan. Sunod. Uy, Ginoo. Si Sir. Sir ni Agulo. Ma'am Gina Puok. Sir Almar Almoranas. Ay, Ginoo. Nakabaga kauban si Mama. So, unsa man imong hangkuan ikasulti sa ato mga nagpa-shout out? Unsa imong ikasulti sa mga nagpa-shout out? So, ano? Chow. Chow out. Chow out. Ako ano? Unsa lagi ka? Unsa ikasulti mo sa chow out? Chow out. Dili lantaw ba sa kamera? Uy, Yes, mga kabaga, hangtod sa sunod magkita-kita tapuhon kini ang inyong suking tigpamaba syalala pantuhan kauban si Mamalot ang mama nga naay palot. Thank you so much and please subscribe syalala bega ina please subscribe. Sige, harong humana tayo ina please subscribe. Ina please subscribe. Please score. Oh, di ay. Thank you so much everyone. Bye-bye. Please